Ang katapusang panihapon ni Jesus. Giayon ni Jesus ang mga masakiton o gipakaon ang mga gigutom. Gihigugman niya ang mga sinalikway o gitudluan ang tanan bahin saging harian sa Dios. Apan, ang mga lider sa relihiyon wala makagusto sa iyang pagtulunan ug nasina kaniya. Gidumtan nila pag-ayo si Jesus. Mao nga nakahawkom sila ipapatay siya. Ang mga saserdote mitanyag kang Judas ug katloan kabuok nga salapi kun siya mutabang nila sa pagdakop kang Jesus. Webes sa gabi karon, unya si Jesus ug ang iyang mga disipulo nagsaulog sa Paskwa. Si Jesus ug ang iyang 12 ka apostol anian ining dakong lawak nangaon sa pagkaon sa Paskwa. Samtang nangaon sila, si Jesus miingon nga masulubon. Usa ka ninyo magbudhi kanako. Natingala ang matag usa kanila. Ug mitubag, dili ako. Dili ko mobudhi kanimo Ginoo. Dili ako. Dili ako Ginoo, miingon si Judas. Tinuod ang akong giistorya, miingon si Jesus. Si Judas mibiya ug siya nakikita sa mga saserdote aron magtultol kanila kang Jesus. Ang pagkaon sa Paskwa nahuman na. Apan karon si Jesus misugod og laing espesyal nga pagkaon. Si Jesus mikuhag pan ug nagpasalamat sa Ginoo. Iyang gipikas-pikas kini, gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Hinumdumi ako sa dihang kamo mukaon niini. Kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo." Si Jesus gusto nga ang iyang mga sumusunod mahinumdum sa paagi nga gihatag ang iyang kinabuhi alang kanila. Busa, iyang gisultihan sila sa pagsaulog ning espesyal nga pagkaon sa matag tuig. Unya, iyang gihatag kanila ang usa ka basong bino ug miingon, "Imna kini tungod kay kini nagkahulugan sa akong dugo, nga igaula alang kaninyo. Kini mao ang akong dugo nga giula aron ang mga sala mapasaylo." Sa dihang nahuman na sila sa pagpangaon, si Jesus midasig sa iyang mga apostol nga magmalig-on sa pagtuo. Sa katapusan, sila miawit ug mga alawiton ngadto sa Dios ug unya mibiya. Milakaw sila ngadto sa tanaman sa Getsemani aron magampo. Mao kato ang unang bahin sa atong istorya sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa sunod nga episode, atong susihon ang panghitabo sa pagpatay kay Hesukristo ug ang milagro sa iyang pagkabanhaw.
Mga higala, palihog paki-like ning video aron magpadayon ang YouTube sa pag-suggest ani nga video sa mga Bisaya viewers. Daghang salamat o kita-kita ta sa sunod nga episode. Bisaya for Kids!